Good morning, good morning. Morning, good morning. Muna siya lahat mga kit, no? Welcome to live remember. Sa rin na siya. Grabe naman yung... Grabe naman yung pag... Look. Bago ako na magpala market, nawadi ako ang gihimo. Hindi na palahon diha mga kiyot, wala na. Di mag-agi sa kanan. Good morning sa lahat, no? Kinabuhi pa ako dire mga kiyot, alaw ko man tani. Paho ani. One million viewers. Shout out. Kapi time mga kit. Gamak na po. 2 million viewers. Shout out sa inyong lahat dyan, no? Taga-asam na mamakit. Aron masayod ko kung taga-diin mo. Ganahan ako mag-live ang dire mga kay isang tangga kape. Ako sa palibot ba kung saan yung mga katikaran, di ba? 5 million viewers. Sugamak. Four million viewers. Okay kayo. Hindi kidama. Asa na mga uban diha, no? Live sa ta. Bayad
5 million viewers. What? No. 0 million viewers. 3 na po. Beam, sounding beam. Okay, nickel beam. Morning market. Paala na po niyo yung tawag. Ika. Nabuhi. Ha! Wala. Hindi kita. Ito ang makakala yun. Bati na yung karawan. Good morning, good morning. 4 million viewers. Okay kayo. Taon pala na po. Kapuyan tabaho ah. Good morning sa inyong lahat mga kit, no? May mga katikaran na to diha. Matang na. Tugnaw na tayo. 12 million viewers. Sugamak na katagpala ni ron mga kit. Sa manibot ang lipitan nito. Whew. $9 million viewers. O, shout out yung lahat dyan mga kit. Taga-asa mong malapit ah. Masig na mo rin Japan. Nakita ka ninyo. Ngayon na lang. Ang dawat tao. Sige na nagilo dire market eh. Sunod buwan pa ni mo na matod pa. Nabako sa taglali eh. Shout out sa 7 million viewers. Million.
Napin laro yung mga kyoto. Intong nawa. Laroy noy. Laroy noy. Berpot dahian dan. Nah, nah. good morning. 10 million viewers. Tuwa ano pinagpala dito ang magkito. Pala po siya. Pala no eh. Kagi yung sakinan. Boylog pala. Muna ko pala dito yung mga kyoto. Muna ko agi diyo. Hasol pa nung pala eh. Yung, boylog. May pala na sila mga kyoto. Apo dito ang pala po diyo. Pinalahay ni Dirapita mga kyot. Ora po gani na basakan. Pala dre ya. Pas. Sa kinan. Agi. Ya hera pala Dirapita. 6 million viewers. Or binigyan pagka. Kaming pagilo dito mga gato. Nadawa tao. No. Good morning. 3 million viewers. Sa cancer. Duk, stream ka na, duk. Duk.
Bulig pala no eh. Tawa ka. Bulig pala dia. Pamilya na pamilya. Sorry tayo dito. Di nakaabot ang wifi na. Sorry yung ako dito yata. Di nakaabot ang wifi dahil. Di rin ko ito ni. Flash. 4 million viewers. Uy, wala na ginanaw. Ayo, tanaw mo diha. Ang tagdili mga friend. Oh. About like 20. Shout out sa inyong lahat. Good morning. Taga-asa man ang nakita. Million viewers. Limpax. Shout out. Patulang ta 20. Good morning sa inyo lahat. Ay mo ka-allow. Okay, subscribe sa ako ang channel mga kiyot, no? Mga frame bidata ninyo. So million viewers na po. May buntag kaniyang tanan diha mga suod ko higala sa kangina, no? Naginangot ko nga na mo karon ay sumayong panglawas. O di ba? Tainta. Ano ko na siya tanaw. Sana. Pangapi na mo diha mga kiyot.
1 million viewers. Ito ano pinagpala dito mga gito to. Palag mayon oy. Hmm. Sa may katikaran di adu. Sugamak ah. Foto lang ta 30. Lain niya kung panahon dire magyat. Stunning ng live, lain po na ako. Boy Lanoy. Pala ng bugoy ah. Nah, pero kaya oh, tigpinuan. To